Ginoo, ayaw halang intahan ko, kaya kung isaad nga mag-usab na jud ko. Da, mao na ni resulta sa imong pagsigig inom og binog, gi-ulcer ka na. Usan, palitan te pa ka? Ayaw na lang ng bino, day. Kinotil na lang. Anja! Yun ang ano ba, nagmugot man ng nawang ni mo taling? Naglagot ko nga atong kumari nga gikan sa Manila. Oh, ano naglagot ka man? Kinsa mi di maglagot nga sa pagsugat na mo ganinya, iya mo kong giinan nga. Mari, kumusta ang lagay mo? Para ka na, maglagot ka na? Ang sabi ka tibahan, abi pa lang unya sa uban lalaki ko. Anja! Uy, gulit, kaya lagi kasi impirno. Unsa may sa ni mo? Dada ko kay kong sa, pre. Ha? Unsa man? Kabit ako imong asawa. Ikaw, pre, nga ni amon sa kasimpirno. Unsa ba sa isa nimo? Ako sa gikabit imong asawa. Anja! Ikaw ba, Gudat? Ikaw, pudis mga. Pidaw ako ang kansin ninyo mga pudis. Ha? Nga naman si... Dide, kansin nga, pista, insik, kaon, pudis. Pista, pudis, insik, gasto. Unsa na niya? Anja! Ling, Ling. Ano ka ba, uy? Bugnay kang hangin, umingaw na. Oo niya. Ling, Ilan diya, tiba na eh. Sige na, Ling. Puyo ha? Kagabi mihago ka lang ba yan? Anja!